back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ako may nasayop ini og dili ikaw. Tingali, naapagyud ko sa kahimtang sa kalibog. Wa pa ko makasabot sa akong mga nahimong desisyon sa mga nangagi. Pero Mer, unsa naman lang ko? Ha? Unsa man lang unya ikasulti sa mga kaila na to ini? Ang tanan na sayo na nga kaslunon ta. Oh, di ba mahimong istoryahan na nato ni? Ato ni usayon sa husto. Palihog Mer. Maluoy ka. Ayon taon usba ang imong desisyon. Makapakabot ra ko bisag kanus ba? Moyo ako. Nga ato nang isibog ang adlaw sa atong kaminyoon. Basta nga ato lang gid idayon ang atong kasal. Magistorya lang unya taana sa laing adlaw din do. Ha? Nganong sa laing adlaw pa man, Mer nga mahimo ra man karon god. Mahusay man ni nato karon. Pasaylo ako din do. Dili ikaw may problema ini. Ako. Naglibog lang gyud ko sa akong kagalingon. Ako may dunay diferensya din do. Mer, wa kay sayop nga nahimo. Sakto ang imong desisyon nga magpakasal ka diri nako. Hatagi lang una kog panahon din do. Ngahisgutan na tog balik ang bahin sa kasal. Basta kay hugot na ang akong desisyon. Og bahin sa mga tao nga nahibaw. Andam ko mo pasabot ini sa tanan. Walang unay kasal nga mahitabo. Huwag yung kong kasabot ini, Mer. Kung anong imo kong giingon ini. Kung nakasama gani ko nimo, pasaylo ako. Usbon ako din do. Wa kay sa. Ako may dunay problema sa akong kagalingon. Maong sabta lang una ko din do. Ay, Bio. Ay, Bio. Daray mo driver's driver's license, Bio. Ako ginigipos kay giisip yun ni na kung anduman na nimo. Ay, salamat taon, Budids. Budids. Wow! Kalamay, kalalam. Ang bebe, kay ako nang gamiton, Budids. Ay, kakiyot, oy. Bangag silong. Di ni na ko ihatag nimo kon di ko nimo ihatag dito sa ato. Ha? Oh. Pero, day, Budids. Nalimot ka sa tong bisyo to rebiyaw. Nga kung mo drive ka sa tong kotse, imo jagang ihapit sa lodging house. Unsa? Limot ka? Limot ka? Oh, come on! Come on to rebiyaw. Drive me crazy. Hilong na, Budiday, oy. Kalal mo. Drive me Nanapo ka crazy. ng iyong binuang da. Di man na binuang. Paminaw, ragot, paminaw ba? Minaw ko. Ang driver's license na nako ang akong gikinahanglan. Ako di ay. Di-drive ko ni mo drive-ban. Pinagwang Drive-ban ako ba? Pabadlong, ano. Ginaba, ay, ginaba. Biskot, ginitigwang pidam. Biyaw. Ha? Good. Biyaw. Sige na, biyaw. Mag-joyride na taba. Ambi una ng akong lisensya kay muingon ako nimo kung mag-joyride na ta, ha? Di ka ay. Oh, Di ka ay. Inanglan ni mo kung isaray. o lagi, isuroy lagi tika. Hay. Asa gusto nimo ay isuroy tikas karbon? Pero ambi siya na ato akong lisensya. Bitas mga Para pangakelo. karbon na rin niya akong beauty. Nga tukas mo, di mo ka masud. Ay, biyaw. Basta promise. Promise, lagi promise. More pa. Anis pa yun. Bantay ka ha? Bantay. Di gani ni mo tinodo ni mong gisulteron. Ako ginambawi yun ni mong lisensya. Ay, lagi. Promise yun na nako ni mo bangag sa ilong. Ay, okay. O di ara o. Ara o.
Salamat kayo, Budids. Pahiga pa Yan, ka. hapit pag yung lubot. Lubot at lubot ay. Cute yun kay ni mong lubot. Ay, di lubot. Cute kay ka mo pa. Hiyom to review, oy. Gimingaw na gyud ko nimo. Ay, o lagi. I miss you. Ay, kasi mas misyo mo mas lingan. O lagi. Istoryahon lang yan na nato og usab, ha? Bantay Budids. ha, bantay jud ka ha. Di man igi na to review ha. Di jud ka makalikay na ko. Kay bisag unsaon imo manggig kong asawa. Og di jud ka mahimong makabinuang nako. Kay kon imo gani kong binuangan, bantay lang jud ka nako. Tos lokon yun na nako imong lubaw. Wala siya lubot. Ay, Tripan yun ayaba yan kalimot sa akong gibuhat nimo kani adto. Oh, kay nga noon sa mga mong gibuhat na ko kaniadto, Budids. Ay, jug limot-limot. Limot ka, bala ka. Suma Suma lang dyan nimo. Basta, ayaw yung ko gagita sa review. Paktay yung ka. May numdum yung ka. Kung usbanti ka sa kong gibuhat nimo. Tito Jerry, maluoy taon ka. Tabangi ko pagpasabot ni Mirasol. Dako kailing kauwawan ako kung di niya idayon ang among kasal, Tito. Naluoy man ko nimo din do. Pero unsa may akong mahimo, ha? Wa ako'y mahimo nga desisyon para sa akong anak. Di ko kabuot niya kung maunay iyang hukom. Pero siya ro sab, Tito. Wa man ko'y daw tang gibuhat. Nganong kalit na lang siyang nausap sa way igong rason. Ay. Abi man ko nimo din do. Humanak ko nimo musulti bahin ini kani adto. Nga ang imo untang gisaad nga ingrandi ang inyong kasal. Imo unta nagtumanon. Ang nakalisod banggod kay si Mirasol Ray imong gipapasan sa tanang gastuhan. Ha? Uy, di taon na tinuod, Tito, uy. Naningkamot sa taon ko. Gani, akong gipanaad nga, di gyud nako pagastuhon si Mirasol, bisag usa ka dako. Kana, Lagi. mauunta na husto. Oh. Dapat unta imo nang gipakita sa buhat ni kay kutob na sa istorya. Ah. Kay nahibaw gyud bagi mistanan nga si Mirasol Ray imong gipasagdan aron mo pasan sa tanang gastuhan. Kuan mo Tito. Na alanganin lang ko karon. Pero na may umaabot akong kwarta ba? Oh, nagpaabot lang kong i-release sa bangko. Kanus amanday ka makakwarta. Kuan, basin sa sunod buwan na, Tito. Mabitaw nga, muna akong gipasabot ni Mirasol nga idayon gyud ang among pagpakasal. Unya, unsa man? Mugasto gyud ang Englande. Tito. Ako isa din yung nga, imbitado ang tanan. Tinuod na lagi na eh. Lagi. Boyno. Sige. Akong istoryahan ug usab si Mirasol. Suwayan ako sa hangyo ug usab aron madayon gyud ang inyong kasal. Salamat. Salamat ng taon kayo, Tito. O manghinaot ko nga, pinaagi nimo. Madayon gining among kasal. Ako siyang pakiistoryahan karon. Unsa man gibugat nimo rason nga nausab man ang imong hunahuna, Mer? Sa tinuod lang, Ming, no? Sukad nga nakahimo ko sa kong hukom nga magpakasal unta ko. Murag yung dunay nakahasol sa kong huna-huna. O kalit nga mibugat ang akong dughan kon. Ganong nakahimo ko atong desisyon na. Pagtarong, Mer, oy. Di ba ya gina madawat ng katarungan na? Tungod ba yaan na imong desisyon? Ikaw ba ya naghimog mahimong dautan, ana? Nahibaw ko, Ming. Wa sa ko'y laing gibasol kundi ako rin yung kaugalingon. Buot ipasabot nga, naghimo ka og desisyon nga wa pagyud ay kakasabot? Murag, maugin ng pagkasultiha, Ming. Na, maunay nakaapan ni mo, Mir. Pero may baya akong nagpasidaan ni mo kani adto, ha? Unya, masuko ka pa nako, nga ako kang gitambagan. Pasensya na gid kaayo, Ming, ha? Usbon ako. Ako gining saang tanan. Unya, nakasabot naman ka as dindo ang imong desisyon. Wa say mahimo bisag dili pa siya mo uyon. Wa siya masuko nimo. Nagpakiluoy siya nako, Ming. Gusto niya nga ipadayon gid ang among kasal. Musugot na lang gani unta siya nga bisag kanus basta kay magpakasal lang gid kuno ko niya.
Baya, no? Wag gid siya masuko nimo. Naluoy gani ko. Pero hugot naman gud ang akong desisyon nga di lang gyud ko magpakasal pa niya. Pero tigid in taon niyang hangyo og pakiluoy nako eh. Naagi kay sayop, Mir. Ako bitaw nang giangkon nga nasayop ko, Ming. Pero siya raw sab siya, no? Kung nahibaw siya, nga wa di ay klaro ang imong desisyon, nganong magpakiluoy pa man siya? Kung ako pa niya, angay siya magpasalamat, nagipakita na nimong daan ang imong tinud-anay nga pagkababay. Kana bang magpagkababay gyud ka ba? So dili na siya kinahanglan mugukod pa nimo. Mao bitaw ni akong gisulti niya, Ming. Pero Mer, basin ba yaog mausab na sa na imong una-una, ha? Nakailabay pa nimo. Nga dali ra ka ikaw maluoy. Murag dili na siguro, Ming, uy. Kutob na lang gitingali sa panagigala ang akong pagtagad niya. O bitaw, tan-awon ta lang kung unsa ka tinuod ng imong gisulti ron. May bawa naman unya na nato ba? Oh, come on. May kinaaman yun ay kay driver's license na antor. Naagyod siya eh. Wag ko pamangani dahil ning na-renew pero walang yung ko kayo nini. Bangag siya ilong. Come on, oh, come on. Nga naman sabtor, ha? Nga wak magkang kauyon. Why nga wak ka kauyonize? Stilan, pwede siyang ilara ni nga kung pangahan din siya. Ang naman? To review dul it. Oh, Pangag okay siya naman ilong. to review. Halang doon man, ha? Halang doon. Giduliit lang, ha? Mura man siya kag yawa mong katawa siya. Mura siya kag yawa mong katawa. Aha! No. Mura mo kag di anghel taon eh. Bangag sa ilong. Pabayaan mo. Pero, sultihan ti kator. Ay lang kagula ng imong pangahan, ha? Gibawi man sa imong asawa. Gibawi man. Mimang Dildil. Mimang Dildil. Alias Budiday man sab. Wah! Ni samot bangag sa ilong. Nagpares gid baya ning mga panganas no, budiday to review. Oh, parison man sabtor. Ah! Nagres bugal-bugal niya so eh. Wa piya ko mahimutin ni siyo. Ako lang baya ning gagwanta. Napay budiday nga gibaharan pa ko niya. Ha? Bangag sa ilong. Oh, kamot. Nganong gibaharan man kaniya? Ay gusto lagi siya nga ako isuroy. Kaya ako himuon niyang driver, bangag sa ilong. Aw, yun nila sabtor. Total, may masagang driver, di ba? Ay lain ra ba kayo og sinultihan nga kundi kuno nako na siya isuroy, may tabo gyud kuno og usab katong iyang gibuhat na ko kaniadto, bangag sa ilong. Oh, come on. Unsa man iyang gibuhat kaniya to? Unsa iyang gibuhatais? Buhat tayo. In English na, in English na. Bener. Di man sa nagwa na England na siya nga English. Muna in English nga almanaki. Daabot niya ay. Wa man siya musulting nako kung unsa iyang gibuhat nako. Bangag sa ilong. Oh, come on. Basin og doon na siya gibuhat nimo sa una, Tor. Sa dihang ikaw pa si Toribio. Na, mao lagi na nakalabad sa kong usyo. Gusto ra ba kayo nga ako siyang gakson? Bangag sa ilong. Oh, come on. Wa sa gini mo siya gaksa? Ha? Gaksa nice ba? So ba ka rin kaksanay sa mata? Ikaw ko rin kakausan to. Lord kayo siyo ay. Tiguang na bigay to siyo no. Sabi at taong ka. Sugod ray luod, sugod ray luod. Sugod dilo. Ay labag ko na og lain, Tor. Isipa lang sab nga imo siyang asawa. Kay si Toribio og Budiday, bana og asawa man ginato sila. Bana og asawa mo. Unya bi. Di naman gusto review bi. Si Arturo naman ko, bangag sa ilong, be. Ay, is lang gud ka. Is. Sakay-sakay. Ikaw na bahala kung imo baron siya nga ng agbayan. Imo Ay, pa siya- in. Ha, usain! Ikaw no? Ay. Bida maayo kay kang mutambag na ko anang mga butangas yo. Di yun na nako buhaton ay. Kay dako kayo ang akong respeto sa mga tiguang na bangag sa Oh, ilong. come on. Ay, lagi pagsigig nga anang tiguan? Kay di na mayo, Tor. Wah. Ha? Hamtong nalay gamita. Basta siya, basta. Lodon ako og mga hamtong. Kung si Mirasol paunta na, bisag sobra pa sa hawk. Ako ginabuhaton, bangag sa Oh, ilong. come on. Di lang nato na lalisan. We will not lalisanize. Basta, respetuin lang yun na sa Budiday. Respect. Ay lang yun sa pasakita yung istorya. Don't hurt her telling something bad. Marga ka to, no? Una lang. Nga ikaw si Toribio, okay? Pero sige lang.
Ang importante sa karon nga nakay lisensya kay ako niyang sultihan si Mersol nga ikaw ang himuon niyang PD, Kipidi. personal driver. Uy, Diki isyo. Unsay di kisyo? Daghan kayong salamat siyo. Bangag Oh, sailong. come on! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!